Everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon, mga higala, nia ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Perlas sa Bukid. Uy, doon na pa ni Samad. Ah, uy, uy. Huwag akong sumad sa akong baga. Ah! Natambala naman ka to. Ah, salamat, Tikay. Hain ang barangan. Uy, wa! Wa, makauban na to ang barangan! Iyay! Naunsa naman ni Ron? Dili mahimong mawagtang siya. Dili mahimong nga mabilin siya sa kalibutan sa lampirong. Pero, ni ana ba gyud ta sa atong kalibutan? Kuha man lagi ni kakahuyan man lagi gihapon eh. Klarohon na to, ha? Klarohon na to. Kung niya na bagita sa atong kalibutan. Uy, naa may mga gihalad sa punuan sa kahoy nga nagsanga. Oh. Ha! Wah! Niya na kita sa atong kalibutan, ni Kay! Oh! Husto ka. Oh, ngayon ko nimo. Niya na to sa itong kalibutan. Morning dapitas kakahuyan. Diin ko mapuniti ni Mama Melina. Uy, salamat! Salamat, salamat. Normal na gyud ang tanan. Wa na mga kahibulungang linala nga magsamok-samok nata. Ay, mao na, mao na. Pero nagdama tag usa ka linala nga dili mayong dadon oy. Ang barangan. Oh, bilog lula. Hain ang barangan. Ay, barangan. Ay, kunong barangan. Tabangi ko to. Pangitao na to ang barangan. Agoy, wa na, wa na. Dag-an pa gyud lagi nako nga anhi to siya sa atong kalibutan magsabuwag og kamandag ang maong barangan. Pagdali ka mo. Tabangan na to pangita ang barangan. Oh, uy, Ay, unsa man ron? Sa maron. Hilak ron sa bata. Og tuan itong dapita oh. Oh, sa igi ha. Oh, Ato maayo si Sion. pa niya akong Ato si Sion. Dali, dali, Oy, dali. tata! O, tata! O, balik din, oy, ayaw sa paggara-gara diha! O, tiyanak, unya ng bata ni, ni adin sa kalasangan! Hota! Sundan ta siya, Lola. Ah, dali mo, dali mo. Diyan ang bata. Nye. Hain ang bata. Ang barangan man na. Imong bata pero tiguang diya purog naong. Murag, murag akong luya. Sa, sa, Agay, to, agay. so, ha, diha tas itong kalibutan to, sige kag binuong gyapon nako. Okay. Pero to, kuan, nahimong tiyanak ang barangan. Nganong naingon man siya ini? Oh, oh, uy, Nikay, mihayag imong bulsa. Oh, ang perlas mihayag. Niya pagyapon ako ang perlas. Ula! Ang bata! Nahimong tuko to! Oh, gamayng tuko. Gamay tuko! Oh, tiki ni. Mao na kini ang silot sa perlas nga gamhanan niya. Ako ang bason. Ayaw! Pasadi na siya nga makapalayo, Toto. Ha? Pero barangan ba ya to, ha? Ang perlas sa lampirong ang nagsilot niya. Aron mahimo siyang tuko. Oh. Busa, dili kita angay nga babalaka. Kay wa na'y makapausab si Ambayhon. Gawa sa perlas sa lampirong. Oh, mao ba? Uy, Unya, unya. unsa may atong buhaton ron ha? Mamauli tas tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan. Apan, atong kalimtan ang kalibutang lampirong. Uy, dili gay ta makapanabi inis atong kanang atong gigikanan ni kay. O, Lola. Labaw nang dili ka manabi bahin sa perlas nga ni anak ko. Kahit kung manabi ka, Lola, aw, di ka mahimong tuko, mahimo kang matagtiki. Oy, Ganahan ka? pagtarong na to. Ah, nala sige, mamauli na ta. Kay gimingaw na kumilina. Ginoo. Hain naman kaha karon sila si Nikay. Papaulian na intawon siya, Ginoo. Ma? Nikay! Nikay! Ikaw na! O, ma. Ako ni. Og ni anak ko. Nauli na ko. Ah, Nikay, salamat! Salamat ka na balik ka. Ayaw ka balaka. Wa na sab diri ang imong tatay Andoy. Wa na imo pasakit nimo. Ay, dili naman sab ko makapasakit niya, Melina. Andoy, ikaw sab na. Nagdungan migpauli ni Papa, ma. Tuod, buot na naman as Papa. Tinuod ka. Oo, Melina. Buotan ako. Pero, diin man mo. Ngano nagkadugan man mong pauli. Taas na kayong sugilanon, Melina. Unsa man na kay inununan diha. Kay pulos prutas ra gyud sod ining akong tiyanda sa kalibutan nga among giadtuan. Unsay? Tay, pangita na lang itong makaon. Kay ako ni masulti ni Mama sa tanan. Ma, dito mis kalibutan sa lampirong. Og mao ni ang nahitabo. Oy! Mura man ugway na usab dinis ato, Dong Toto. Nagkatawa man ka. Tuod, lula na ko, Igi. Oh. Ang tanan, nagyapon sukad sa ito paggikan, di ba? Na! Ang linungag na saging, oh, napaghihapon sa lamisa. Lula, wapa ka na mabaho nga ang lungag saging? O nga nung wa man ni taon mabahaw, dugay nagutang nakabiya din he. O nga, wa ni mabahaw. Oh, ang mga tanong, mao lang gihapon. Mao naman og gahapon lang tang mibiya din ni Lula. Unsa? Nahimamat na nimo ang tinuod nimong mga ginikanan. O, ma. Pero kinahanglan nga ato lang ni. Nahibaw ko nga dili ka ordinaryong pagkabata. Sa dihang napunitan tikas nagsanga nga kahoy ni kay. Oh, ha? Tungod kay nagilak-gilak ka sa dihang gipunit ti ka. Oh, pero kalimtan na nato ang tanang nahitabo, ma. O ni kay, magsugod ta og bag-ong kinabuhi. Nikay, andam ng imong higdaanan. Matuog na ko karon, ma. Maayong gabi, Nikay. Uy, to, nialagi ka. Kuan. Doon ako importanteng ituyo ni mo, Nikay. Aw, kung doon na ka ituyo niya, adto lang una ko sa kusina. Ayaw lang nang. Ganahan ko nga, nasab ka. Uy, Toto, ikaw na. Hey, unsa man? Mga sawa na ka ni Nikay. Kuan? Unsa man ka dito? Kuan, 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 kuan diha to. Sa magamiko na sa nang dila ni mo. Lola, misunod man kami. Atay paragod. Unsa magyutoyo ni mo, Toto? Mga sawa ka na ako o dili? Oy, pitpitan ang tingog ni mo diha, liding man ka. Ay, pagsigig pangutkot anang uni mo diha. Ang uni kay, ako nila ito bagbig. Uni kay, mga sawa na siya ni mo. Naamang lang na siya kay, maamang man na siya magkaatubang mo. Ansaon man ako pagsulti og yes, I do. Kung dili ka masulti, Toto. Sulti na? Lagi, Lola. Mao na ni. Musugot ka nga mangawat ko sa inyo. Tarong ang sulti! Musugot ka nga mga sawa ko no. Ni mo ni kay. Oo, oy. Kapuya ni mo, oy. Salamat! Salamat sa Ginoo! Maminyo na gin Miss Nikay! Sayaw! Sayaw! Sayaw mong tanan! Sayaw! Melina, manayaw ta! Uy, uy! Sayaw! Ligaw, ligaw! Hinay, hinay lang, batuan ta. Daya sa Kastilyano. Uy, nga nag-isiwan ka. Basta may naimot ani mo, ha? Kikilig na po ni Kay. Di ko makatuo nga. Nasawa na, nasawa na tika. Anya, o sa may kibati ni mo karon nga, asawa na ko ni mo. Ambot, murag, murag ko mulutaw sa hangin. Hehe. Kunya, tanaw na ko sa palibot. Hayag kayo. Kay hayag bitaw kaayo. Oh, oh, ha? Mo si Ray mong nakita? Oo, oy, mihayag gid ang palibot. Oh, ha? Ikay! Oh, hala! Duha, duha ka mo kikay. Oh. Duha ka mo kikay, duha ka mo kikay. Oh. Lisa! Niya ka! Among pahalipay ni Kay. Ah. Og ingon man kini mo to. Niya mong tanan! Inahan ko! Amahan! Niya mo! Dili na mo mahimong pakiyason ang inyong kasaulugan. Mao nga nakahuna-huna kami sa pag-anhi sa inyong kalibutan. Ayaw ka balaka. Una o katapusan ni namong pagtunog kay inig dapit. Kung sa minyong gisakyan, anong nabot mo din niya? Nigay, nihayag ka! Oh. Pagbuot kining tanan sa perlas sa lampirong. Gamahanan gid kaayo siya. Nisa, igsuon ko. Amahan kong hari, inahan kong rayna. Salamat sa inyong pagtambong. Uy, hala! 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 Hala, mahal nga hari! Mahal nga reyna! Welcome! Welcome sa among kalibutan! Better home music! Music! Dili na kami magdugay ni Kay. Tuto. Amahan. Oo, amahan kong hari. Og salamat sa inyong pagbisita namo. Sa sunod higayon, ikaw na ang mobisita namo. Oh, ha? Ayaw mo kabalaka, amahan. Ayaw mo kabalaka, inahan. Bahalag malipong ko sa limpos. Mubisita gyud ko ninyo. Labi na gyud, doon na mo'y apo. Amo dito dito. Ganahan mo? Nisa, ang pinging atong amahan og ginahan. Ayaw kabalaka ni Kay. Malinaw na kayo ang kalibutan sa lampirong. Nabuhi na ang patayng yuta. Buti pa sabot nga, wa na'y mga daotang elemento nga nagpuyo dito. Sige, pag-ayo-ayo mo. Adios, anak. Adios, anak. Adios, igsuon ko. Tuan na nagyod ni mong mga ginikanan. Mura mo sila di makadawat nga naminyo ta. Pero okay ra. Ya, unsa man? Unsa naman tayo ni? Unsa naman tayo ni? Kuan, manggod ka nang kita lang lagi yung duha din sa kakahuyan. Mano ta? Lagi kaka din. Ikaw gyud do, no? Mahuman na lang ta. Huwag yapon kay tarong. Kuan, maguna na ta kung asang dapita ta maganimon ni kay. Oh. Toto. Ni kay. Hindi ka matas baybayon. Kaputi sa balas. To, ang perlas. Siyang naghatag na tagdapit kung asa ta mag-honeymoon. Uta! Yes! Uy! Yay! Na may payag skillet. Mo ka na nga itong mamahimong Pinoy-anan, Toto. Oh. Pero, hain man yung dapita. Ay, nang pangutan na na. Importante nga. Makanim mo na ta. Uy! Ulo! Ulo, nagkakino. Ulo! Uy, mga litay! Ulo! Nagangis ko! Salamat! Tinuod kita nga leading man ko! Huwag ako gina yung imong leading lady. Nyari na magstorya, oy! Gako sa ta! Gako sa ta! Ganag isa ko, ah! Ako to! Oy! I love you, Nikay! I love you, Toto! Yes! Og dinhi mga higala, natapos kini atong sugilanon nga nag-uluhan. Perlas sa Bukid. Kining maong sugilanon, gisuwat ni Generica Vidad. Ubos sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Music narrator, Randy Padayaw Susun. Mga tunob ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Niya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Nikay ug sa papel ni Bruha, Jelly Haka. Sa papel ni Toto, Aldwin Nacorda. Sa papel ni Lula Igi og sa papel ni Raina, Teresa Tirol Soria. Sa papel ni Manong Andoy, Joel Bensi. Og sa papel sa Hari, Ricky Bangis Garing. Ako, Clint Garing. Sa papel ni Elmo, John Caraca Puhanes. Inabagan ni Jennifer Dato Minyusa. Sa ngalan sa RMN Drama, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Mudapit kaninyo sa puli niini nga sugilanon. Mahal Kong Kaaway. Dinhi lang sa RMN. At tangi! Thank you for listening for today's episode and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!